Wait, ang saludin. Dili ko, be. Stick sa kanya. Wala pa naman kakuha ninyo. Kita na ko rin siya. Excited, di ba kayo kumulakaw? Kasi, lain kayo ba? Magdali ko, be. Kasi, nanato siya ba? Dito to kabalos, mama. Lakaw ko. Masibat lang ko rin. Ay, naguro niya eh. Mga sana mag-lipstick ko niya. Gina. Si mama, o yung saan ko ni paglakaw ron. Mananghid ko, for sure, di yun na siya masagot. Masibat lang yung kuha ni ron. Kita ko pa aking makasibat kuha ni ron. Nalipat dito na siya. Nanidaan sa ako. Kasi nasaktan ko. Buka niya ba bubuka na nyo eh. Ganyan man pa ni. Aso. Uy, nagtalikod si mama. Kita tadi. Gimana makita kita? Wala maputok kita ng bayhana ba? Makikita na. First time pa na ako makikita. Asa naman ron? Di ba diri man to yung sabot? Mawagay no, gulat-gulaton diyan ato diri no kay basin pog na yung kauban di na mo ikapares. Hindi na magkuntong nga magdala siya. Siya sa barkada. Tagasa na. Nakatibong ko na ba? Tibong ko na. Oh. Ayaw ka ba? Tibong ko sinawilan god. Pinakabok na. Ako giingnan diyan kaniha nga nakoy duha ka barkada. Magdala pog kuan kauban ni ko. Ayaw. Akong giingnan. Nya ana siya nga, mudala do siya duha ka kauban niya. Ambot lang tinuod ba? Pero niingon siya. Mo kay gidala tay mo kay base wa ba may mga uyab no. Nakita na mo na o wala pa? Basin butikol na, wala pa ba nagkita? Kita na ni nag-video call biya anak kada gabi. Tig alas 2 gay may mamaskadlaon gani. Pula kay naggabil ng bayhana ba bon ang kinahanglan kitaon jud ko na ron kay para makita na to unsa gyud filter ana sa personal og sa cellphone. Hulat-hulat lang ta kay karon moabot na na. Nya og si Raisa, pamiamuan ni. Jud, dapat na pa may amuwa oy. Naala gito, giingnan ako to ba nga dalon niya mga classmate kay napog ko yung mga barkada. Pero ako sure na ko kay uyaban mi. Pero mo dala to nya, siyempre makauyab gyud mo, maswertihan gyud mo. Sa cellphone ra po na gwapa sa personal. Tibag na po kay na. May salig sa kuwa. Oy kabalo man mo sa kuwa nga how di ako mangilatas og kuano babae og injaron ko, may problema na lalaki man ta. Og di siya di daghan patag makitaan diha. Tama bitaw mo pre. Daghan pa oy, daghan pang babae diha naglakaw-lakaw. Hawa bas palibot. Uy, kung pabi bas sinibukal na niya kung ganyan. Uy! Uy, asa man ka? Nami group study daw, ma. Nay group study. Sabado man ron. Una-una away klase ron ting relax sa estudyante ron. Unsa may atuon nimo? Di ma, tinood na ba nami study ba? Mabagsak ko anig di ko muapil, ma. Ela ka o Grace. Pagpuyo kay Sabado ron. Sulod dito. Dito sulod. Puyo. Ela ka. Sige na ba? Mabagsak ko ba? Ako raw di ako makaluluoy. Sige na, good ma. Karoon naman po, ma. Sige na, mag-group study raw. Mag-group niya sa akong mga classmate, ma. Sige na, ma. Sige na, ma ba? Ay, giingon ako sulod. Sulod! Sige na, ma ba? Sulod lagi! Ma ba, ma? Sige na, ma. Karoon ba ba daw, ma? Unsay giingon ako? Dili. Unsay giingon ako? Sulod. Oh, sulod! Sige na, ma ba? Sulod lagi! Ay, musukol na ka? Ha? Unsay giingon ako nga dili pwede ron kay Sabado. Unsa may payatuon nimo karon nga Sabado man ron ting relax ninyo. Oh, musukol lagi ka? Ha? Musukol lagi ka? Pagpuyo Grace kay unsa may study, group study nga. Pagpuyo kay Sabado ron, walay lakaw ron kay ting relax ninyo. Ay kung katika, walay group study pagpuyo diha ha. Ayo pagsukol-sukol. Bantay ka nako.
Musukol gid kay. Pa naman ta ka oras di wala pa man. Wan. Gutom na kayo ba? Chat di abi. Magwa na ta ka oras di sig tindog Tawagan diri. sa tawagan sa nako. Kailan ha? Tawagan sa Wala pa jud. Sige magring ang cellphone pero dili man niya tubagon. Di niya tubagon ba? Si lobat na. Ha? Lobat. Nagring kay Nagring gani no nganong lobat man. Dili basta lobat dili gyud na siya muring magtuto sa siya. Silang gutoma ba? Kanina ka ta diri oh. Uy, kuan mama. Ilang gyud? Di man gyud tuwagon. Di gyud nagaring man yung cellphone. Kadumdum ka sa balay ana. Nah, wala biya no kay video call na biya na kita ani no. Kadali lang gyud, kadali lang. I-text sa di abi. Applyan na to text no text niya tawag no text. Magwa na ta ka oras Naa diri. nami dire. Duha nami ka oras. Lang ha. O niring na. Muring ra gyud. Di pa niya tubagon oy, saon na nato ni. Ikaw lang ang tablado eh. Ha? Ikaw na lang Ayun, ta. Gitextan na ako, nakabasa siya sa message. Magwa na ta ka oras diri ba? Nakabasa siya sa message, basig muabot na dahil niwa takabalo no. Basig paglakaw nato niya, maabot po siya, di sayang kaayon. Nabi sa mga chicks no, kauban. Mga classmate niya duha. Ani na lang. Paabot ta kadali. Kung wala jod, muli na ta. Ah, sige ka na. Mayo na. Paaboto na nato kadali. Tinang gutuma po ba? Sige, sige brad ha. Last tawag, basig mo tubag na. Tawagan sa ako. 091 Cellphone na ba? Abi na cellphone ko kanina na cellphone ko ba? Abi na cellphone. Abi na cellphone ba? Ma, Hello. ano ba? Kinsa man eh? Usay asa na ka? Usay makita? Kinsa man eh ka? Mao ni ngon mo Grace ka. Group study nga makikita man ni mo la. O lalaki man lagi ni Grace. Mao na. Napagwapa ka, nag-lipstick ka, kanada kakita ko sa group study, Grace. O lalaki na nawag ko, asa na daw ka? Nana daw siya diri sa inyong kwano? Mag-date ka, wala ka nag... Ingong ka group study, ha? Oh, mama niyan eh. Mao ning akong anak dahil nga nagpagwapa diri, niya ang ingon group study kay mag... Nari mo ikasabutan. Te. Ang mama may nakatubak. Pero te, takay ti aki. Dili mo ang number nga akong nadayal, di ba? Wala na ako na. Dili, abi na ako, kuan, isa mo kuan. May nakatubak. Da, amalay ko wa jud klaro na lagi mong kakita lagi. Kumadi ayo de. Kani ayo mo kakita na may klaro man din na. Basta sa kuha ba? Manay ni klaro. Tagba pa nagpaabot eh duha na ka oras niya wala klaro man dili man ni. Tara, pakyas. Pating paabot ta ulit ba. Tapakay kanya, mag-inana na ka? Sulod! Sulod sa kwarto ba? Sulod sa kwarto ha? Sulod. Sugod ka ron ha? Wa na kay cellphone ha? Nga mo gunitan. Sulod. Di na ka kagunit og cellphone ha? Di ara ka. Hantod hapon ka diha. Di ara ka ha? Way cellphone na. Di na ta ka pa. Dahil og cellphone. Taa ka.